Previously in BELAXED, guys. Luan na to part. Muna ikuha na mo gapon part. Pukot ra din na bata ni part. Siguro ni awan ng awag-wagon. Laway na. Luno na to lamas part. Naho na to ng ang pagmanok. Ano siya part? Sibuyas dahunan o luya. Bunon ka na ito parts, no? O sa na ito timplahan. Dapat mo.
to ning pisong gata part. Atsal og sili parts, dugang sa halang parts. Timplahan na to gasin sa parts. Dinipod mo ang bitsil. Gamara pa. Magic sarap po parts para kompleto yung lasa. Pagpapalan ko na to. Uban ko na to. Luto na tong aninikad part. Tinunuan ng aninikad. Ay, kumuta ka niya. Mukha man ni part kinahanglan mo kuhit parts para kuhito ninyo ng unod. Bagong pwede na kaya. Sup mga part, kami na po mga part. Luto na among luto na aninikad nga itunuan na mo. Bani gapon mi. Kanina Ngaon ta ninyo. Pwede po kalintag, like, share, subscribe dyan. Kung magpa-shoutout mo, comment lang mo. Ngaon part.